Kusa ang wala magbaton sa kasuguan, gitawag og bakakon. Unang pangtanan nila ang pahulay o ang pagsimba parehas. Sa tawhanong pag-isip, lahi ang pagsimba sa pahulay. Kaya ang pahulay, dili man mo trabaho. Samtang ang pagsimba, trabaho man. Muliho ka man. Pero dili ni sa tawhanon kaisipan. Kundi sugo sa Dios. Ang balaod sa Ginoo sa paghinumdum sa adlaw pagulay, istrikto kaayo. Kung imong sulat, hinuduman mo ang adlaw pagulay, pagbalaanin. O diin nga daw, dili ka magbuhat bisan-kinsan. Anya, mo dasunod siya. Mao nga, sa adlaw sa Sabado, mao na ang pagulay na to. Ang Domingo, mao na ang nagsisipa kay sa panahon sa adlaw pagulay, huwag trabaho. Huwag trabaho, bisa-bisa. O niya, mugamit sila ng bersikulo, kaya karang 23:56 sa Lucas, nga sila na mauli, pa-apply sila lanang, andam sila mga lanang, para ihakpas sa lawas Ginoo. Kunya gito, og sila na mauli, og na mahulay, wa man daw manipat. Na mahulay lang. Pero pagka Domingo, katong mga bayhana, isugat ang isugat tulungan, ilang isimba siya. Kung saan na ito pag-isisya. Kani pre, diha ni sa mga mugbo ra og mga pagpanabot. Klaro ha, walay bato-bato sa langit. Ang tamaan ay wag lang magalit. Mga mubo ra kayo ni sila, mga pangisip. Wala nila kaayo paluagi. Bisan kinsang tao, bisan unsang adlaw, kung imong maengkwentro ang Dios. Unya, pwede nimo siyang simbaho, bisan unsang adlaw, bisan sa kurasa. Naengkwentro na nimo ang Dios. Ug sumala sa ilang nabatasan kaniadto, muhapa sila sa pagsimba. Unang adlaw nga Domingo, rarohon na nato Domingo, si Maria ni simba. Kay nakita man niya ang Ginoo. Ato nagtagbo man sila. Pagtanaw niya ang Ginoo, nahibalo naman sila nga mao ang Dios. Misimba si Maria. Pero dili sabton nga Domingo ang adlaw nga tigsimba. Dili sabton. Kung dili, ang gitawag nga pagkaano'y papahulay, na mahulay sila, wala na sila, kay nag-andam ato sila mga pahumot. Pag-abot sa rin papahulay, na mahulay sila. Dili sabton nga sila nagngatulog, dili sabton nga sila way trabaho, kundi ang ilang gibuhat, nagtigom sila sa pagsimba. Wala naman hinuon padak ipaubon sa gibuhat, pero sa tiyong adlay papahulay, nanimba yun sila, nagtigom sila. Kay ang Exodo, dili dito ang pagpamunit o pan sa adlaw Sabado. Dili sila peruto sa linggo. Kanya, diingon din ang proses, mao nga ang mga tao na mahulay. So, yun sila nga. So, sa adlaw Sabado, huwag simba. Mahulay rin yun. Sa una katong sugo. Sa termino nga, adlaw, ipapulay. So, pahulay yun yung adlaw. Buha, ito baho. Sa mubo nga pagsabot sa tao, para niya pahulay. Kay ang ilang paghuna-huna sa pahulay, kana bang, nang way trabaho ba? Yan, pagsimba kay daghan ng trabaho. Daghan trabaho na. Lahi ang iya sa Dios nga kaalam kaysa kaalam sa tao. Una, nag-ingon ang Dios nga. Kay kining mga tao mubo ra maghuna-huna, labi na di makasabot. Nga ang ilag yun yung palabi. Ang Dios nag-ingon. Unang-una, ayaw ka mo pagsalig sa inyong kaugalingong kaalam. Ikaduha, nag-ingon ang Dios nga. Ang inyong hunahuna, dili mao ang akong hunahuna. So kung naghunahuna ka nga sa adlaw Sabado, wa sila trabaho, sayop ka. Kay dili na mo hunahuna sa Dios. Kung may ka nga sa pagkadomingo, ting simba, sayop ka. Kay dili man na mo hunahuna sa Dios. Gani, kung musimba ka sa adlaw nga Domingo, kay kining Domingo, hinimo ra man ni sa tao, giusab ra man, nag-ingon ang Ginoong Hesus nga, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ila man gipaka
Doktrina ang hinimo lamang sa tao. Sa ito dili iya sa Dios. Na kapuy kapuslanan ang iyong pagsimba. Pero mo makahimong ganahan nga magsigi kag simba sa kapuslanan, mapadayon ka. Kay ni may mapuslanon. Pero kana mo yung piliyo, sige. Tunay na ko tanaw sa ako. Sa katunaw ko tanaw si Chris. Nya pastor kung dunay diskusyon parte ning adlaw, kung dunay mangutana ma-impirno ba ang nagsimba sa adlaw sa Sabado? O Domingo. Ingon ako, Chris, dili kita maghuhukom. Usa dili kita maghuhukom. Pero para gyud sa katagbawan, sa pangutana, nga kung ang nagsimba sa adlaw ng Domingo, maimpirno ba? Ang tubag nako, Chris, dili pa karon. So ingon siya nga, unsay buti pasultana, pastor? Kung dili pa lagi karon. Nya kanusa man di ay. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, kadi man ka maghukom. Ang maghukuman. Sa ato pa maimpirno rin di ay ni sila. Kung di pa lagi karon. Wa ko na lang sa padak kay sa kadugayan nasabtan man niya. Nya nga akong dili di ay sila magbago. Kung dili sila mausab, maimpirno gyud siya na. O siya rin